Kaon dito? Ay! Love! Uy! Uy, gusto! Hindi na nagtrabaho? Yes! Uy, kung nagpapautang, hindi wala. Oo, nagkapautang mo. Hindi trabaho, ikaw tendera? Hoy! Ikaw tendera, ikaw takiya? Pagkaraw nga ba? Usap ba? Masa ka dali? Technician? Ay, mas laing ato ba? Saan? Si Isim! Ano lang sa doon si Isim? Naglagot ko, guy. Sa'yo kanila. Excuse me. Lang, very manglabot na. Ay, bawal ko na po. Ikaw na po. Dili. Ikaw, nag-usap mo ka dili. Siyempre naman di ka abroad. Ano di ay? Oo, nagikag abroad. Ang kwarta sa abroad, ipalit ang mga gadget. Mo, kahilas, di mo kayo ka. Dali kay kwarta, o mga kapasalubong, gitaganan mo yung misma. Alo, kasi hatag na ako sa inyo ha. Ha? Kapag maning ka mo sa abroad, pag may hatag-hatag na ako sa inyo, swerte kayo mo no? So, yung paningkama, puro na gadget. Yung balay dito, hapit naman dito mapunta. Ano pagpakialam? Gusto ka ka dili? Ano ka dili? Ano sino ko dira? Dili ko nag-work. Social climber ka, ayaw ka ay. Supplimer. Yung social climber, ay ko para na ano yung hari. Kaya na po pa ito gadget. Ay, kaya ni mo. Saan may kaya ng palito? Palitan mo tanan. Mamili pa, pula-pula ka lang. Oh, ato di sabang kay tong kuan dito. Oh, kasi ko din na kuan. Nag-blue pa ka mura jud kag feeling yung model ka sa Samsung. Ay yung pagpakialam. Ako ani. Ako wala man nila baka ikaw hilas mo ka mag-post sa Facebook o sa social kay manhiman. Alam mo kasuko, wala man ako sa inyo ha. Dugay na ko na sa inyo sa inyo ha. Ikaw sa man ka diya nagtrabaho. Dinguha ni trabaho kay nagtrabaho. Trabaho di ka diri. Kasi yung trabahan ko din buang ka. Sila kag-lingko diya. Yung mo. Wala akong boyfriend mo. Silas mo. Pagpila niya. Ay, kabnang ay. Pagpila niya. Ano man na, maka-afford ka na. Maka-afford ka na. Ibuta, makabuhat. Ibuta. Dili ka ang tindira ha, dili ikaw. Ayun pa mo apple mo. Hindi ko ka-apple. Ay ko to. Wala ka utang mo. Isa man. Sige. Sige, makabuhat yung cellphone mo. Sige. Ay ko buka. Ay ko buka ha. Dugay na ko lang. Sendo ka. Mas madok ni sumnaon. Awat dili. God. Sige. Mo? Nag-blue ko. Pili kay kagwapa kay kasi okay. Ano ba na nagkasyon ni nagpantalon? Oy, nani mo sa pet? Sa pet? Quiet. Step quiet. Wait. Step quiet. Tiyo, double E. Musik K. K. Bro. Oh, siyo. Kung anak kay wako kay spinning, wala ko kabalo ana. Oh, asa man dapat ang kuwit? Asa man dapat ang kuwit? Asa dapat to? Depende asa ni buta ang kuwit. Kung ana ha? Oh, ay mag-up. Kabuat lagi ka. Ako, mabalik man ko. Kung sa man ka, nakay kwarta. Dali kay kwarta. Ano ba yung bayad og talda? Matalon man ganyan gigamit. Bakit alam ka mo ha? Kaya ano yung mga kwarta pa na baho mo? Kung puti ka sa mga Sige, buwan na nabaho na ko dali ko. Ay, kung si pagmimantay. Mabuta ka mga matay. Pinabuhay man ako ni. Kapuya ninyo ay. Pamulit kayo. Ay, sos, ginoo ko. Ay, hindi ko gaslo ka. Sasunod, anak. Ay, sos! Dalag ba? Ay, sunod, italong ang kalabasa. Oh, Dre, ay pagpakialam mo, okay, ikaw, okay, palibhasa, ikaw. Ano naman? Walang kagpamantay o mga silingan, wala kay kung natural, kaya dagan na may kwarta, manghimantay ni. Susmusog din ito, wala silabo. Awan. Ano naman? Mag-action, taas-taas yung ilok, magawas, nagtiil sa okpo. Karong-karungan na yung mga bagay. Wala ko naglabot-labot sa away, buong ka. Una ka lang, pinipili ako dira. Ano yung ginitigog man? Kawatan. Hindi ko, gusto ko, hindi mo mapalo. Sa balo mo gamit ang Samsung. Ako nga, hindi mo ang baligaan ng World Telecom. Unsa? World Telecom. Mga asa ba ka nakabalo ng World Telecom? Sa gym mo na ako, nabasahan na ako. Wapo na ako ang gadget ito. Palibasa ka mo, ano na kabaluan na kayo, ano kapitan. Kabalo nga, dili man taga dili man ni. Mokay World Telecom na W Waray. Oh. Ako yung tag-iya. Ano di ay? Oh. Hindi mga discount na. Purti na naman pamasa mo ay. Tagay siya itong kanina bagay si mo. Imuhanan na, libre lang na. Discount. Imuhanan na, oh. Libre na. Yapil ni, oh. Sunod na lang mo palit ka nang wala na mong duha. Sunod mo, kita tas mo Wala mo man dire. Sa? Balik lang ko dire ka nang wala na mong duha. Tapos ka pa na may tabo. Ginoo ko, balik ko Kasi man. pa na ako ginoo diri ha? Sige. Oh, sige. Ano ha? Sige, away, sukol. Sukol ka dire. Sige, hawa. Sukol. Hawa dire, hawa. Sige. Kandaw. Ako pa di bagag na ako tagiya dire. Lawas. Batig Pangit. Amalo ko. Bakang. Sundar ta ha.
Hawa dire. Bay, Bakang ka maulad ang ambil. ikaw maulod, dagat pinagtataw sa mo. Video na ninyo na. Hawaan na. Naulawan ko. Bawal na, video na. Kasi kaso aning video? Kasi kaso. Bullying. Isa? Isa? Internet bullying. Hawa na! Hawa! Hawa. Hawa na! Dagan ito, dagan si. Hawa! Hawa!